May adlaw sa tarang katawan diri sa tibuok kalibutan. Ani nga nagkakaroon sa atong bagong programa. Live na itong mahinabi ang mudagan pagka senador si Mr. Sige pangalan mo sir? Rastaman, half zombie, half human. Usa kay meaning ani imong mga tattoo sir? Daghan kinang tattoo sa imong naong sir. Kini ang kining pyramid rin mo ni ako ang third eye. Kining nadre o mo ni ako ang kuan motor na ko ni. Mo ni akong sakyan pa daw kay maghimo kog highway dito sa langit. Ano? Mga bobo. Tarong nga guna pa-sideline na ba ka diri hab? Sir, unsa may mong pan sir? Unsa may mong mga plataporma kung ikaw modagan sir kay magdaghan magiging numero ari sir? Ang akong plataporma Ipakita sa mga katawan sir sa atong numero. Sige. kini siya nga mga number ako nang ipanghatag sa mga tawo nga mobutar sa kuha. Kini. Kana. Unsa may bot pasabot na sir? Makadaog kani og surtres na kuan ani. Daghang kini siya. Daghang kini diri nga side mo ni sa pang steel. Oh. Kini diri sa pikas mo ni sa pang luto ni sa pang milyon-milyon nga mga daog ba kini mo ni siya nga mga kwarta. Kini dagko ay kwarta diri. Mo ba sir? O mo ni diri. Kani sir, kining concert, kaning asa man ni sir, kaning bot pasabot na sir. Kini dai mga kuan-kuan ni siya ng mga tanan ng mga pawinas-winas ba ng mga kuan-kuan. Mo ni ang akong mga kaning kuan. Buinason ka, matamutaya ka ni, mo kuaning ka sa kuha, buinason din ka din, makadaog ka og dagko kay nga mga kwarta. Ini. Baba. Kining sir, kanang seryoso gini mo pagdagan sa pagka-senador karong umaabot nga eleksyon 2022 sir, og imong banggaon ng mga tanan nga klase sa mga gobyerno. Di ba presidente sir? Di ba imong daganan sir katong imong atbangan si Bongbong Marcos, si Leni Robredo, si General Bato, di ba imong atbangan? Ako silang atbangan kay wala ko kauyon silang mga plataporma. Ang ato mga plataporma kay mga nindot man kay ni. Tarong nga. Mga tsada kay ni akong mga plataporma. Sige. Way klaro tong translator direct pero okay ra direct makaya ra na o tanawa. Unsa man ay bot pasabot anang ipiyong ang mata? Sa pa sir ha? Unsa man na? Napuling ka? Ay katawa. Balik ka rin. Sorry ka direct. Ikatra na nato ron direct ha. Balik ka rin. Balik ka rin nak. Asa pa sir ha kay dali lang kay sir kay atong translator sir ha. Nakuha niyo sir, napuling sir. Usa din na yung translator day, wala din ay klaro day ay. Wala sideline ra mo kana siya god kay kana taga lain kan planeta na. Abanto gradi ay. Sir, sa ba mga lain mong mga plataporma sir? Dalawa pula ng matas buang ho. Sa ako mga plataporma magbuhat kog highway dito padulong sa moon. Sa mon dayon sa pa. Ang kanang kuan, ako ning kanang tanan mga bukid di ako nang pangbangagan magbuhatan ko na siya highway di tanan. Muna ako ang kuan karon plataporma. Mao ba sir kanang kuan sir, unsa may mo kasulti kanang atong dalan na nga sigig baha sir sa atong kan, sa atong ubo sir nga sige naman nagbaha sir. Kana diha atuan na siyang pabuhatan og kaning kuan, tambakan na nag mga bato nga daghan. Para di na mo baha ato dayong ipasiminto dayon kay para mag atong mga kaigsuunan atong mga higala nga para mo tsada po dilahang paglakaw. Badagan silang mga sakyanan. Para di po sila mga pandol po kay lisod naman kay natong dalan dia. Well sir, sa kanang traffic sir na balisa sir, unsa may mo makaingon na sir? Unsa may dapat solusyon na ng traffic ayo nga grabe gid ka mga daghan sakyanan nga magduot diya sa atong highway. Kanang traffic. Atuan ang dungagan ng karsada. Dungagan na to dire sa kilid. Ilahi na to ang dagko kasi kanan diya sa tunga. Ang gagmay dire sa kilid, motor, bike, ilahi na to na diya. Isa-isa na sila og dalan. Wala gyoy mo lapas dire kay di man na ilang dalan diya. Isog lagi dito gamay. Sinsay kay sir ka mo translator ng good sir kay wa ni ka OGT sir. Nawa. Ika man na ini. Amay usa may kuan ani ding tawhana din ni nga. Pasag dili na siya sir kay kuan na siya Cartesian na siya dili na siya sign language. Anang padayon ko sir ha. Sige. Sinsay na lang kay ninyo mga viewers sa kay dili kini ka mao kay wa ni ka OGT mo gud atong kuan gud atong unsa ni
Murag si kung back oy. Mr. Rastaman, kini for the last chance no kuno kanang at andam baka sa tanawin mo nga mudaog baka karong election 2022 nga imong katbang purman mga guys sila Bongbong Marcos ug silang nilipidong si Vice si Sara Duterte. Daog ka. Aw. Og sa ato ang kuan og ang mga tao kuan og di ko nila moboto, ipot sila ka tao kaya kung may naghawid sa mga number karon, prog moboto sila. Aw kita ni kay sarog di po sila ganan sa mga plataporma sa ada man guys tanan. Okay. So, mga kaibigan, sa mga kapatid, sa mga katsanak, sa mga kaplahubog yan. Kanalig. So, nadunggan na ninyo ang atong live interview kay Mr. Rastaman. Wiggle na, sir, be? Wiggle. Otro, sir. Wiggle. Okay. So, ato na nipot na ng atong live kay dita magdugay kay hinay wifi. Sigahan kayo salamat sa pagtanaw sa atong live interview kay Mr. Rastaman. So, hinaot ka mo nga atong butaran kay para mo daog ta sa atong para bastos ka. Pero mo na to ning atong kuan ha. Atong direct okay na direct katra na. Sa man ning mo? Uban na ingon man ko. Tama na. Tarong. Please like and subscribe Dos Locos for more videos. Thank you. Baby, gon' smell blood tread every minute road. Wave when the people don't feel when I hit it every time I see a beat. Out of headed to the cannon and nobody give a fuck about the roofs. Eat it, get a plums, I'm a two, I'm a cool. When we get the snow boo, when I'm spinning it.